Kanang inigawas nimo no nya pagkahuman manglimpyo ka sa imuhang palibot, mag lawn mower ka nya masayangan ka sa mga sagbot, kanindot sa mga sagbot, uy nindot kay mga bulak, usus mga tanom naman is Pilipinas pero diri sa UK no kay mga sagbot ra gyud ni ba. Unyag amo ni lawn mower no tagpaso ni namo no usayang kaayo nindot kaayo siya. Ganahan ko magtanaw-tanaw ani usus kanindot sa mga bulak lahi og color no pero sagbot ra gyud ni siya diri sa UK. Ngani kay dadog Pilipinas patanom natos gilid-gilid ba no. Nindot kayo diri sus. Ganahan ko magtanaw dandelion. Hi. Nindot kayo no. Diba? Sus, kanindot sa mga sagbot diri sa UK. Sana og sagbot. Thank you for watching guys. Jai.